Sa Genesis, paglalang sa Dios sa kalibutan, ang ihang gilalang sukad sa unang adlaw hangtod sa ikatulong adlaw, puro na siya mga hawan, puro mga vessel, mga sudlanan, light, firmament, water, earth. Unya sa ikaw-upat nga adlaw, iyahang gibutngan ang una nga adlaw nga iyang gihimo og sun, moon, and stars. Sa ikalima nga adlaw, ang firmament iyang gibutngan og mga langgam, mga hayop sa kahanginan, og mga hayop pod sa katubigan. Og sa ikaunom nga adlaw, iya kining gibutngan og gihimo niya ang mananap, apil na pod ang tawo ni ana. Apan sa ikapito ka adlaw, ang Dios mipahulay. Tungod ni ana nga sa iyang pagpahulay, iya kining gipanalanginan ug gibalaan. Kung atong basahon ang Genesis 2 ug 3. Nganong mipahulay ang Dios tungod kay nahuman na niya ang paglalang, na kumpleto na. Muna nga ang number 7, ang kahulugan niya completeness or perfection. Unsa ang gihimo niya sa ikapito ka adlaw? Mao ang pagpahulay. Kay nganuman ang ikapito ka adlaw iyahang gibutngan sa iyahang presensya. Ingana ka importante ang 7th day. Muna nga sa Ezekiel chapter 20 verse 12 ug 20, gihimo na siya nga sign nga maila sa Dios ang ihang katawhan nga nagkeep sa Sabbath. Mao na siya ang makapatibuok sa usa ka tawo ang pagkeep sa commandments of God. Mabasa na sa Ecclesiastes 12:13. And this is the whole of man. Ingana ka importante ang adlaw nga ipapahulay. Pasabot, sign na siya nga ang Dios nagpuyo nimo. He blessed and sanctified it. Nganong mahimong sanctified tungod kay naa ang iyang presensya. So ingana ka importante ang pagkeep sa adlaw nga ipapahulay.